sa ahong tanong mga paliya, karon pa ko jud ko himbalik so daghan pa man ay kaayo guys oh. Kapila na sila nagkuhaan eh. Daghan pa. Hindagko naman lagi siya dai. Dagko man. No, dagko man di ay. Oo. Nato dyan diri natago og ako mga hay-hay ako kahibaw na aday paliya. So na guys, oh, ako na po na ipadala sa akong hinahan og anak dito sa bukid kaya wala man sila tanom guys. Dito lang kami tanim ng paliya. Kail ba kuha are? Thank you, Jude sa Lord. Sa iyang gihatag sa ako nga. Dakuan na mao. Ay, salamat Lord. Tingnan mo guys. Dako na. Mangana jud tong na mo makaon na hinog na. Ano man dito ba dahil hap sa to lang. Okay. Diyan. Wala paliya dito. Diyan pas araw mo ka nakapangayo. Ren. Mao ni ang akong paliya diri. Kadaghan na sila nagkuha si Marlene.